si saporo si kopor u'ars miyakar gergena yakap sebutauno mga asy'ira pero mga asy'ira basta terkun ka suwalla na si saporo na miyakapir ka ngayon no pada subhairan na titigiran na puro na darpa nate piyaka sulok kaun suwalla itu sa papagpakin nagi odiran tero na ay kung na paratiatan ubus na suwalla na sumusulak ko langit wigira pitero tanwa suwalla na si kopor u'ars nakatawan tanwa su'ars na pagawida na wanwa malaikat tigo mga asy'ira na piyakit tibalirang ko mga malaikat suwalla mga tilaga ipamigiran o gyud pikiran nga kung di nga katero sa suwalla na si isa langit sumusulak ko langit na kapir kaya nga pikira na suwalla subhanahu wa ta'ala kung kapapadal niya kopor u'ars na may tuadi suwaras kailangan niya suwaras titibal ng mga malaikat na kapir ka nanto na bisuto mamu ibi maanaw di tanurong katero sa suwalla na si kopor u'ars katawan tanong asudar pa nakaadnuan ka ha lango na darpa nakaadnuan ka subhanahu wa ta'ala lango na siya'y nakaadnuan Allah subhanahu wa ta'ala na piyagayunan o mga dalil aw mga ulama aya pinakamatatamper sa puro akaadnuan Allah na su'ars aya pinaka matatampar sa puro akaadnu Allah na su'ars gu aya pinaka mala akaadnu Allah na su'ars dan nadawan niya na mala ang ars gu dan nakapuruan niya na akaadnu Allah kaya ka mau to na pamakagaya su'ars adan nakapuruan niya na angkay atapan niya sa puro na dabo derpa. Dabasang derpa. Ha? Dabasang derpa. Ay bo siya na sa kapuruan niya na suwalla subhanahu wa ta'ala. Siya buti ito. Na di ka pa kayo ba? Magdaro. Asama ito na sa papapadil mo Allah ko puro u'aras na maliling ko mudarpa. Ada baru derpa. Langon udar pa nakabubaan waras kakaadno to Allah na langon nakaadno nakabubaan waras kadad nakapuruan waras kakaadno Allah subhanahu wa ta'ala gudad na lawan waras mala kakaadno Allah subhanahu wa ta'ala siya buti ito digira na so kasi tanong na barat na isir kain Allah alas wallah editan teruna fis sama sisa langit. Sisa langit. Ay dalil na aamintum man fis samai ay yakhsifa bikumul ard. Tigira na sa motopia kasulki uswalla sa langit. Anda man ay kapipikiran ro. Baya kapipikiran ko na may tuwa di sulangit. Ha? Baya kapipikiran ko Allah na may tuwa di sulangit. Tanto may to kapikiran ko Allah, kapikiran ko Allah. Yun ang isang pagkapkadidagu, manusia ira dan yan sabot na sukala wallah subhanahu wa ta'ala. Inong tana, ay ganun pagiran sa ngayon mga masangit na kala wallah, kala wallah, kala wallah. Di rin mo siya budyo kala wallah. Ay suswera sa ginoy. Na! Anto na ikala wallah. Anto na ikala wallah. Ha? Alimpangan, yang ada di daga pagtaw, lagi dumang asyaira, na pagayon na yun na natiburo na dunia.
tiburon a dunia. Antay di pa kayo. Antay di pa kayo na tiburon na dunia. Tsaka, tunay dalil. Tunay dalil ka. Hindi ka pa kayo na dalil. Ha? Waja'alna al-ardha mihada. Ha? Kenapa? Waja'ala al-ardha firasha. Kenapa? Ha? Saya. Bagayon ka na ron. Antay niyo bagayon. So dunia na tiburon. So dunia na tiburon. Pero ibon tayo miya ijma sulangon ng mga ulamatan. So dunia na tiburon. Ijma ito. Oh. Ay manaw kabubalo yung dunia afirasha nagigay kailitan ron. Lagi dumapapantan. Ha? Agi may tutan. Katawan ni Wayno tanong sa mga kadadapukan na gravity. Lango na siya mapapadalam sa kawang puro ayaw dunia. Napaka panggamit no gravity na hulog siya sa dunia. Apian na siya matag. Yakwan niyo? Asara di makaliw o arang aklir okean na ino tanwa na pag sunap na tiburo na dunia oh tigo mga syaira ibarat tayo Ramadan. Ibarat nasayang Pilipinas. Ibarat tuh. Saya Afrika ibarat. Saya Rusia. Ada tahu saya. Ada membuat tahu saya. Ada membuat tahu si Gaya na ayat dunia na langit na saya. Oh. Ha? Gaya na ayat dunia na langit na roo. Gaya ang inyataw saya na ayat dunia na langit na san. Langit mabuto sa mga tao saya, mga tao saya, mga tao saya, mga tao saya, mga tao saya. Si Ahmad atau si ini siya no ando suwat na sa niya pitur. Ha? Dudu sa puro. Nagi puro yan. Si Fulan atau si ando suwat ba? Tigyan na sa puro. Ana sa purgator. Oh. Si Mamu siya dito. Lagi na ni Maswera. Tayo mga asyaira. Upama ka sa Allah na sa puro, niya kadagdag na Allah. Allah ro'o. Allah si Allah saya pun Allah ro'o. Niya kadagdag na Allah. Ha? Gitu yung subhairan. Anto na ismal giro. Anto na ismal giron. Kenapa galing atau matar? Oi, galing sa may to nati bide subi kita rumah ata. Imada ka Allah. Bagi Allah na. Ha? Wala nang mala. Allahu Akbar. Yutim yatim tim dah semua gini. Allahu Akbar. Bukan nanda mana ya? Ha? Di ke lina langit?
Okay. Pakinggan niyo ang hadith ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. O na ano to? Na pakinggan niyo ang niya katero Allah. Amanunumpang sa nga na mga tawa di pero sa lagi dana. Tigu Allah. Maqadarullah. Kenaga po niya? Apa itu? Maqadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah. Was samawati Matwiyat baini. matwiyatun biyamini. Daira na tigu Allah maslas-las wallah sa titu kaslas-las. Ya, ini mga kan. Dira na tigu Allah katawan ni titu kasna wallah. Dairan maslas-las wallah sa titu kaslas-las. Ang ayno. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah. Si iya tigu Allah sa yawmul qiyamah ano nga na mauri na kumasan wallah ngayon tiro dunia. Ya tiro dunia na kumasan wallah. Wassamawatu matwiyatun biyamini. Gusto pito lapis sa langit. Napalapin Allah sa isa kawanan niya. Kemasan Allah sa dunia aku sudangit. Orang ini nak pengiraw sa mga saira. Sama to na sumusulak sa Allah ko langit. Yan na pamamtun. Pitarun mo Allah palapin niya sa lima niya sa langit aku sulupa. Napagasulak ka niya. Oke, gitu. Anda mana ya? Makin kan yang ayat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku mga sahaba, tigyan mga sahaba atadruna kam baina as-sama'i wal ard. Ani mang daga itama nakala wa. Mabibiso ako na diyan yung nagsumay. Malubay? Sulay. Pero kan gisa. Ino at tigu Rasulullah katawan niyo opira ipagalitan ay kawatan apagalitan no pagusulangit. Tigu mga sahaba Allah wa Rasuluhu a'lam. Tigu Nabi ay apagalitan niran. Na 500 ragu. 500 ragu. Pero ang Nabi untuk nasa na 500 ragu na na. Kada lakaw atau kakapagda. Naibtad sa kada lakaw. Ay kawatan na. Ang na 500 years. Pakapagi na juga sa magatos. Makapagi na juga sa magatos. Ay na kapagaya mustahil. Magsawatan ang plan. Kapira na pisapo ka. Ipagaw maro. Upama ka andan ni kini mo watan ka na pinulagan na kumasalan. Tama sa di ka matay dendan ke. Dendan ke. Mo watakan pa na swata ka na pinulan. Kapira na pisapo ka ipagaw maro. 500 years. Tukang umagatos na ikali. Biro man bro, chapo ka magatos. Lagit mabuto, lagit mabuto ipagalitan o pagalay langit ang uswi kadua langit. Lagit mabuto ipagalitan o ikadua langit ang uswi kadua langit. Taman sa kapitwa langit. Na umani langit na ayaw kakapalian na 500 years. Sala ko kung pagalitan nila. Yan na sa pagalay langit. Maganda langit? Oo, kuwan. Market. Okay. Ibarat. Gaya ang kakapalian na 500 years. Yan ay pagitan nila? 500 years. Maka makasi bunga sa lupa. 500 years. Na 500 years man. Na 500 years man. Pagalitan.
Nagyuton na mo'y pagiltan. O ikapito langit, agusong korsi. Nagyuton man ipagiltan o korsi agusong bahar. Sige ko kapuro ano korsi na malaro ang kaludan. Ayak kada lumiyan mamuna 500 years. Nasi ko kapuruan o bahar ig. Narosu arsyur rahman. Wa kana arshuhu ala al-ma. Saya butiyo. Ano? Ay kalaulun langit. Sige kadua hadis. Tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay ibaratan na tigyan. O lupa. Kataw din kada lupa ini manto. Papapadal marketan. Ay tigyan. Kala ang ganyan dunia kumpara o paganay langit na lagi dusising ay nilubad sa disyerto. Yan nga disyerto sa inyo mga Araba. Piyagi po Saudi. Pero ka, Saudi na, entero Saudi na disyerto. Entero, confusion? Entero Saudi na disyerto. Ayaw ka na Saudi na sobra 1,000 square meter. Sobra 1,000 kilometer. Asuro-suro. Sobra dia ipusya tama sama nila na sobra bandit Henry. Ka kilometer. Dia Saudi na apa yung 5,000 ka kilometer. Asuro-suro. Kaulah dia. Nalibad nga sa Saudi Arabia. Saudi putwa. Uman kau na Yaman, uman kau na Jordan, uman kau na Syria, uman kau na Iranan. Paday na ng disyerto. Nalibad nga sa Saudi Arabia. Gato na ko? Ha? Kasi ibu sa wala niya miyalagay sa sising na niya ko to. Yuto'y kala o langit. Yuto'y kala o langit tadi sulupa. Oman, ilangit sa nga papito tima na langit. Oman, ilangit sa ango to pito tima na langit na yuto'y kala na di sulod niya. Inna la musi'un. Pagkaulan namin panatiguan mo. Anda, tigo kadua hadis. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam inu katawan niyo. O ay kaulad, ay kala, o kursi, adi supito langit. Tigran nadi. Tigyan na ay kaulad yan. Ay kaulad o kursi, adi supito langit. Na lagi na tigyan o pito asising. O kayat fitos ay nilibad o kalong. Tunay kalong. Tunay kalong. Shield. Nakalong tanay man to. So mga patitidawagwan ni na padang saya na? Kalong. Kalong, ikaw lang yan. Laging kalaw nigo. Nigo. Para magarani sumana niya na. Why? Laging kalaw nigo. Nigo din. Padagla di mataw sa bandiyo. Anda? Pay. Ato na yung butano nigo. Tiburon. Ha? Tiburon. Malalong papay. Madaka lang ko na yung barang natin gumangalaw. Ano ba na malalong papay? O kalakbang ka na magigiraw saya. Oh! Yan na. Pamakalakbang na. Yan mo singa. Sige na lang po ba? Ay atigu nabi akala o kursi adi supito langit na langit o pitutiman asising inilbad o kalong. Pito asising lagi de kala ibaratso nigu
Anak nga sasap. Pitot imana sising na ginang sulangit. Ginang sulangit. Oh. Ang kaya uman isang timan siya langit. Na ayaw kaulah dia na bigyan niya dunia titin dengan tanong. Na naging ukaw na din tiwa di sito na nainda mga Araba. Di sosisin. Ay kalau dunia. Narutan di mangin. Na suaras. Na ayaw kalayan. Adi syukur sina lagi dah kala aku sa disulang. Na ayaw ka itu dunia. Kumpara ku aras. Ha? Suaras narun. Ada nyatamannya. Sudunia na. Main kali suntungau. Narutan urun palea. Saya putih. Suara naruh sapuru amalan di suara. Ayuti mana Allahu Akbar. Masya. Umatan semua yang nama apiran yang mati Allahu Akbar. Hah? Nadira persebutan. Ikala Allah di dunia. Tirun kaswata na sapuru na tinggiran anak yang kasurkiran. Nasutaw saya. Ama itu adi suwata tungau. Nabi anda tumuru. Nakapuruan Yesus Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahil masriq wal maghribu fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Siya buti ba tanan? Alhamdulillah. Masya Allah. Giana ni sabab aswallah na sapur. Pamita siya buti. Oh.